Maayo ug mabungahon nga kahaponon kaninyong tanan diha. Hello, hello, hello. Happy quarantine mga igsoon. Nas kapunon mga igsoon, mudasig na sa tunyo. Imbis lami untay katulog pero wala jud ko matulog. Gusto ko mudasig ninyo mga igsoon, no? Nas kapunon mga igsoon ang atong isgutan about quarantine. Ang utana mo kung ano nga ako naman yung isgutan. Lahi na po ni nga quarantine nga naman. Ganina nakabantay ko sa news nga gi-extend ang quarantine, no? So madugay pa kita. Kung nakitaan gana if until April 30 man siguro to, no? So naka-decide ko nga mag-share na po about quarantine, no? Kay wa pa man human ang quarantine. So atong isgutan karon kapunon mga igsoon usa ka duha day kaalagad sa Ginoo nga niagi og quarantine, no? Dili na po ni si Jonas, no? Duha kaalagad sa Ginoo niagi quarantine. I-quarantine sila na priso sila ba tungod kay gibutang-butangan sila og istorya, no? By the way, ang kaning quarantine da mga igsoon pare na to home quarantine. Kuan ni siya kana bitong gitawag ni siya home quarantine tungod kay lahi na limitado ang atong paggawas-gawas, no, sa balay. Dili na usual pareha sa una atong lifestyle sa una nga mura bitaw og well limit. Pwede ta bisag asa mo laag, pwede ta bisag asa mo tubad. Karon mga igsoon diri sa mua 5 to 5 meaning 5 AM mo gawas, then 5 PM sa balaod mga igsoon diri is ako na ka di na kapagawason sa balay, no, 5 PM. So lahi siya, no. So most of the time na kita sa balay pirmi, no? Okay. So kaning home quarantine daw sa home quarantine kinata sa balay pirmi ka most of the time. So nining katnas kapuno natong iskutan sa ni mga igsoon ang day alagad sa Ginoo nga duha ka tawo gi quarantine, but taas kay niya yung story, but ato lang ni siyang i-summarize ba, no? Before I proceed ay mga igsoon, I just want to invite everyone to my channel Kristohanong Mabungahon mga igsoon kani. 1 week pa lang ko dahil nga nag-vlog, and then salamat dahil sa mga ning subscribe, no, ning subscribe. Salamat, and God bless you. And then nasa ko page mga igsoon Kristohanong Mabungahon, sa kung gusto mo nga ma-bless, kung gusto mo nga naay mga reminders everyday pagdasig, mga nangaluya da pagdasig, encouragement, word of God, puro gina puno gina og mga pulong sa Ginoo. Just follow my page also, Kristohanong Mabungahon. Once again, akong channel Kristohanong Mabungahon, then please subscribe, and then Kristohanong Mabungahon sa akong page, no? And the reason why I vlog mga igsoon, the reason nga nung nagingani ko nagtimugan not to earn money but to glorify God alone, no? Ang motibo sa akong kasing-kasing dili para ma-famous, masikat pareha sa uban. No, gusto lang ako ma-viral o ma-trending. Ang nindot magud mga igsoon ipa-trending for me, no? Ang nindot ipa-trending, ipa-viral karong panahon na pulong sa Ginoo. Amen. So mauni nga nako. So nas kapunon mga igsoon, nakoy basahon story ni Pablo ni Silas, no? Ang umasahon paspason ako ni Migson. Sinsya mo paspas di ko mo istorya. Okay, umasahon mo Migson. Sa kadlaw samtang ingon kami dito sa lugar nga tigumanan aron sa pag-ampo, gitagbo kami usa ka ulipon nga dalagita, gigamhan siya sa dawtang mga espiritu nga naghatag kaniya sa abilidad sa pagtag-an nga sa mga sa mahitabo. So ato nakita rin mga Migson nga nay usa ka babae ba. Si Pablo sila sa nagsige sila gwalay mga Migson. Nay usa ka babae nga na-encounter nila. Usa ka dalagita mga Migson nga gigamhan siya sa dawtang espiritu ug mahinungdan nga makatag-an siya in the future. So meaning mga igsoon dili day pasabot kung ang tao makatag-an, kung mudul kag tambalan makatag-an siya ang nagpaluyo na balang espiritu. Matud pa sa na-encounter ni Pablo ni Silas mga igsoon, ang usa ka dalagita makatag-an siya sa umaabot tungod sa dawtang espiritu nga naa niya, no? Iyo din, no? Mao na gingon ni Jesus Christ, by their fruits we know them, no? Mailan sa binuhatan kinaiya kung tinud-anay bagyo tinuod jud ang tinuod yun na siya nga lagad sa Ginoo. Di magmata, dili ingon nga basihan nga maka-predict siya in the future, but how about yung lifestyle na basay kahadlok sa Ginoo, nilikay basay sa pagpakasala, no? Mao ni. So dili day tanan makatag-an sa Ginoo, no? And then tumig dalong ato ning i-summarize mga igsoon kaning bayhana mga sige sunod-sunod ni Pablo ni Silas. So ning abot ang time nga gilingog-ngugan si Pablo si Silas, alingog-ngog kay basig sunod-sunod. So na makita nato diri mga igsoon sa buhat 16 buhat 16 18 nang ingon dire adlaw-adlaw mao kadto ang iyang himo hangtod nga gipulaan si Pablo singgit-singgit ba busag yatubang niya ang babae ug ingnan niya ang dawtan nga espiritu pagpuyo nga nagpuyo kaniya sa ngalan ni Jesucristo gimanduan ko ikaw nga mogawas gikan kaniya ug diha migawas gikan kaniya ang dawtang espiritu. So naglagot si Pablo na mura bitaw og kanang na kuan na si Pablo ba si Apostle Paul mga igsoon mura bitaw og kanang gipulaan na siya ba lingong-ngong na sigig-singgit ba sigig saba tong babae nga kuan mga igsoon sa Lamangkiro tong mananagan. So iyang himo iyang gipahawa ang demonyo nga naa niya. So ning hawa dayon iyang gi-rebuke mga igsoon ginginlan. So nahinihawa dayon ang hinungdan ato ang babae di na makatagaan. So ang agalon natong babae mga igsoon dalagita mao to hinungdan nga ilang gipadakop si Paul si Silas gibutang-butangan gigamaan og istorya mao to nga ato makita diri mga igsoon disguise
buhat 16 22 ug gitabangag kulata sa mga tao sila si Pablo pagkahuman gipanggisi sa mga pangulo ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug gibunalan dayon sila human sa grabing pagbunal gipriso nila sila. So grabe no, gibirahan si Pablo ug si Silas ba kulata mga igsoon, gigisi ang sanina then paghuman na gipriso, paghuman ana gi-quarantine no. So si Pablo ug si Silas gi-quarantine aning time nila gi-quarantine nya lahi pareha nato kay kita gi-quarantine taron wala man tay sala gi-quarantine taron tungod kay aron gitawag og kanang dili ta matakdan aning virus. Pero kani si Pablo ug si Silas mga igsoon gi-quarantine tungod kay gibutang-butangan og sala ni sila ni no. Wala siya sa nagi-quarantine sila nga wala sila gihimo nga dautan no. Ato makita rin mga igsoon kung unsa hinitabo. Human sa grabing pagbunal gipriso nila sila, gisugo nila mga gwardiya nga bantayan gayud sila pagayo. 16 sa buwan. Busa gisulod sila sa gwardiya dito gayud sa kinas sa ukan. Grabe no. Nga silda og gigapos ang ilang mga TL 25 mao ni atong pinaka point. Pagkatungang gabi na nagampo si Pablo si Silas ug nagkantag mga pagdayeg sa Dios. Naminaw kanilang kauban nila mga preso. Unya sa kalit milinog ug kusog ug nauyog ang presuhan, nangabri ang mga pultahan sa presuhan ug nangatangtang ang mga kadina sa tanang preso. Nakamata ang gwardiya ug pagkakita niya nga abri na ang mga pultahan sa presuhan sa iyang hunahuna nakaikyas na sa mga preso. Usa gihulbot niya ang iyang espada aron magpakamatay. Apan misigit si Pablo ayaw pagpakamatay aniya kaming tanan dinhi sulod. Nagpakuha og suga ang gwardiya og nagdali siya sulod dito og niluhod sa atubangan nila ni Pablo ni Silas nga nagkurog. Nya gidala nila sila ni Pablo sa gawas gipangutan unsa man ang akong himuon aron maluwas. Itubag sila si Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka og ang imong tibok panimalay. So ato makita diri mga igsoon nga sa diyang gi-quarantine si Pablo ug si Silas mga igsoon. Pareha nato karon gi-quarantine ta. Wa sila laing gihimo dito mga igsoon. Pagtungang gabi nagdaig sila sa Ginoo, nagampo sila, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo no. So mao nilang gihimo pag quarantine. And then ang ako lang nakita diri mga igsoon is tungang gabi no. So usa ka challenging nga panahon sa ilang kinabuhi. Ikaw kuno magmata ba kana tungang gabi meaning alas 12 na mga igsoon no. Ato ba ning gihimo mga igsoon karon nga gi-quarantine panihatag batag nag-overnight bata para sa Ginoo no. Mao ni ang gihimo ni Pablo ni Silas mayon sa diyang gi-quarantine sila, nagdaig sila, nag-awit og pagdaig sa Ginoo, nagampo ug sa diyang gidaig nila ang Ginoo sa tungang gabi mga igsoon, meaning tungang gabi sa panahon nga diun ta angay daigon ang Ginoo kay lami ikatog, pero ilang gidaig simba ang Ginoo sa tungang gabi, nagampo sila, minaog ang presensya sa Ginoo ug sa pagnaog sa presensya sa Ginoo mga igsoon, natangtang mga igsoon, naog ang gahom sa Ginoo, natangtang tong gapos sa mga piniriso, di ba? Naabli ang pultahan sa mga silda, no? So ning naog ang himaya sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo pinaagi nato mga igsoon. So ato nakita rin mga igsoon nga way laing gibuhat si Pablo ug si Silas sa diyang quarantine sila, nagampo ug nagdaig sa Ginoo, nagampo, nagdaig, nag-awit og mga alawiton nga pag Ginoo no. Wala sila nagbidyuki, nagsigig kanta-kanta di og mga unsa man ang mga kantaha di mga igsoon nga nas bidyukihan no. Wala sila nagbidyuki, ang ilang giwangbutan diri, nag-awit sila og mga awit sa pagdaig, meaning mga Panginoon kan worship song, praise and worship song. So mo ni gihimo ni Pablo ni Silas and then sa ila ning gihimo ning naog ang presensya, ang gahom sa Ginoo. Karon igsoon mangutana ko ninyo, unsay imong lifestyle karon sa diyang gi-quarantine ka? Unsay imong gihimo karon sa diyang gi-quarantine ta karon? Sa balay nagsigira ba kag katog ang nabantayan karon, ang uso karon food trip naman. Di ba? Ang uso karon food trip, lingaw-lingaw, movie marathon, no? Nagsigira kag nagsigtanaw kay duwag cellphone, makadlawnan ka, nag-email, nagduwa ka og si OC, Mobile Legend, unsa pa nang uban da mga igsoon karang snake. Di ba? Instead nga maduol ta sa Ginoo this quarantine season pareha sa nitabo ni Pablo ni Silas mga igsoon. Sa dang i-quarantine sila, ibig sakit kayo, wala yun sila yung mga pangutana, wala sila ning complaints sa Ginoo, but still ilang gidaig ang Ginoo, still nagampo sila, nag-awit sila, alawiton, pagpasalamat sa Ginoo, sa diyang ilan ang gihimo sa tungang gabi, ning naog ang gahom sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo mahinungdan nga nakahatag og kagawasan sa gapos nga naa dito sa mga piniriso. Meaning mga igsoon, sa karon day nga gi-quarantine ta, kung atong himuon kanunay tang magampo sa karon sa quarantine, magiusa ta nga magampo, magiusa ta nga mag-awit sa mga alawiton sa Ginoo, pagdaig posible nga mokanaog ang gahom sa Ginoo. Kami may igsoon dako og impact ning panagiusa. So sila duha ra gud to no. So kung mag-ingani atong himuon mga igsoon this quarantine season nga ano himuon kanunay tang magampo o magdaig sa Ginoo, mag-awit o mga pagdaig sa Ginoo, posible nga ang gahom sa Ginoo mo kanaog og ang tanan nga natakdan aning coronavirus maayo pa. Sama sa nitabo
sama sa nitabo ato mga piniriso ang mga gapos nila nga tangtang og kalit naguba sa gahom sa Ginoo ug way imposible sa atong Ginoo igsoon. So posible sa ni may tabo na to kakaning mga nasod karon mga lugar nga naapektuhan aning coronavirus mga igsoon. Sa dang himuon na to ni ang gihimo ni Apostol Paul nga sa matag gabi kadlawon mag-overnight na mga igsoon nga magdaig magampo sa atong buhi nga Dios. Posible nga munaog ang gahom sa Ginoo, posible nga ang healing power sa Ginoo mukanaog ug makabaton og kaayuhan ang tanang tao nga natakdan na naapektuhan ining gitawag coronavirus mga igsoon. Amen. So mao ni ang nindot nga nitabo ni Apostol Paul ug ni Silas sa panahon nga gi-quarantine sila. Ikaw ra igsoon mangutana ko mga musta ko. Unsay mong gihimo karon nga gi-quarantine ka? Hinduol ba ka sa Ginoo nalayo? Ang uban karon mura mahinog nalayo sa Ginoo. Kay mura gilaay sila sa deng gi-quarantine sila. Wa sila kay bawo nga karon ang panahon nga nindot ang iampo idaig sa Ginoo, ipamalandong sa tulong sa Ginoo. Maro ang panahon nga mudut-dut ta sa Ginoo aron ang Ginoo mahimaya nato ug mukanaog ang iyang gahom. Amen. Sama sa nitabo ni Paul ug ni Silas mga igsoon sa ilang idaig ang Ginoo, ilang gi-quarantine sila. Dali ra kay naundang ang ilang quarantine, no? Natapos din nilang quarantine kay ninahog ang gahom sa Ginoo. So kung gusto ta mga igsoon nga makabaton og katubagan ning atong suliran karon nga di atubang, kung gusto ta mga igsoon nga makabaton og solusyon, makabaton og kaayuhan ning mga katawhan karon nga nga naapektuhan ini gitawag og coronavirus mga igsoon, dapat makabaton tag kasing-kasing may nampuon. We'll spend more time in God, in prayer, and then praising and worshiping Him. Kasi maabtan patag kadlawon mga igsoon ato ning buhaton ug sa diyang ato ning himuon nga lifestyle mga igsoon sa diyang quarantine. Labi na karon nga gi-extend ang quarantine. Dili pa wahi ang tanan mga igsoon nga muhatag kag dakong panahon sa Ginoo. Dili pa wahi ang tanan nga muhatag kag dakong time sa pag-ampo. Instead nga magsigag duwa dag email mga snake, mga COC, magsige kag scroll ana imong Facebook nga wala nang hinungdan nga magabian kay imong mata naglurat na lang diha sa Facebook mga igsoon nga wa ka nagwali diha, no? How about kung atong spend na time sa Ginoo in prayer, in worshiping sa Ginoo? Kung ato nang himuon mga igsoon, posible nga makanawag ang gahom sa Ginoo and then makabaton og kayuhan ang atong yuta. Amen. Mao na akong pagdasig mga igsoon internas kapunon. Ang Dios magapanalangin sa matag usa ka nato. To God be the glory.